Kuan, hanggat at kasing-kasing banaluoy ko. Nung ko nagbata, luoy lang pa rin. Hi guys! Masang adlaw yung tanan. Hindi karon guys, na makita ninyo nga dapat lubi dari, dapat pinutos. Dahil bata ganang bata lagi nila bayad sa kasada kay ini kabantang sa zuka ito makos kasada magbarag-barag. Nja. Nagwit-bit tong bata. Nangutara ko kay nagkuha man sila nag-uniform. Eskwela siya sa kuan. Alicia High School. Ang pangutarang bata og kanang may sanay sa idang sa kubag. Kanang bit-bit lagi, nagkabagaod. Bugat pa dyan nga ni, tulo ka lubi. Nja. Yun nga lubi te. Ning ko ngaya sa manani mo. Kaya gangan ang hanap po ka may abelay kung nasa lay project sa eskulahan. Sa ingon magbata nga, kuwante ka na ang ibaligja. Kay, baunon, wala, mura kuwan, hanggat at kasing-kasing banaluoy ko. Kuwala luoy lang pagbata, ang bit-bit si Zaglubin sa agatong na Alicia School. Ang ladyo, bada to. Kaya sa oras magbaklay upad, miladyo lagi, musugod na nagbaklay alas 6. Nja, tapos yung mga sa oras nga, may gibit-bit ng lubi. Magbit-bit ng big bag. Dahil siya nagbit-bit og lubi, nagkabagaod lagi. Ahal ang pang gipalit ang lubi ka ang mga paning magamit. Kaysa nga mag-utar mi dari ba magsanabig nang ka, kubasa nga na kapajas. Why lubi kay wa ba musak ka. Kay wa dari laki lagi kay sa Manila. Mga tuwa lang mga palit kay naluwali ko. Ang bata nalipay si Zakay. Wala siya bit-biton. Ladyo ba sa tungkuan lungsod sa Alicia to manitog eskulahan sa high school. Mga tulong ka kilometro po siguro isang abakladin sa magbit-bit si Zadari, Zada ba isang bag, hindi ko naluoy, hindi ko nang tanaw, naluoy lang ng bata Za. Mga tuwa lang gipalit, kinaluoy ko. Bisakin sa hinon po, dog na yung maninda na rin sa bahay. Manuroy lagi na mga bibingka, suman nga na, palit gasa pag ko kay maluoy ko kay, karang magtinatinda lagi, suroy-suroy, makarelate ko doon na kay, sa una katong dito Miss Manila, katong kuan pa Miss M Global lang networking. Mugsuro-suroy ko dun bisag asa. Manghanjag bis among mga baligdaan sa di lalim og karang nay balibaran ka sakit pud sa damdamin sa matang kadug karang nay karang adlaw kinahanglan kag kwarta. Karang may mga maninda lagi maluoy ko ha dun nga palitan kay nakaagi ba sa pugungan sa Manila nga arli sira kasud kadto nga bisakin sa naman sa imong panghanjagan sa among mga paninda. Kana mga tricycle driver dito sa Muntinlupa. Dito ana panghanjagan ta lang sa naglibuton. Basta kaya bisag asali ko manghanjag sa una para makakwarta laman dyan. Kaya rong palit sa maintenance nga na. Makapalit sa mga kinahanglan. Makatabang sa ginikanan. Karang may mga manuro lagi maninda. Manuoy pagkuda na lagi nila kay sa una, si nanay. Manuro man siya sa una o karang may batong, palidya, taong, kadaghan may kuhan sa una mga utanon. Nagdabos baga mga utanon sa una kay si tatay mag-garden man na. Nja, dahil panahon nga ni iban kong nanay. Ngayon na sinanay og batong ug balidya kay nang isahay nga ug among handos dere sa merkado kay kuan man di na nila adawaton makadaghan na pud sila yung mga tinda didto mo nang amon lamang isuroy. Naka-experience ko nga na kay nakauban kong nanay nga manuroy sa asaya to Miss lungsod mabaklay mi maabot mi kayakay magbaklay. Nja manghanjag lagi nga na. Tagli manghanjag nga palit sa amin dere nga mga utanon nga na nja. Kanang moingon na tong among hanjagan nga di isa, mubalibad bansa, murag mag-uura ko magunang-una. Kaya isa naman niya, nga, huwag man din mamalit. Naino? Sa una ba? Nanay dyan sa una season nagpahanjag, ba't na ipamaligja, krusuro yun sa, maluoy ko kay, nalagay iban nga mubalibad. Maluoy ko nga nang may mga manuroy. Manindag bisag dun sa, manang palit, gazag ko, bahala nagang kwarta dihag, pila na laman na. Kaya mapalit gazag ko, kaya maluoy ko. Aman ni isanab. Kuwari oh. Ano kay bagat eh. Yarara. Morto guys. Arbang share rin daw. Kay basta niya makarelate danay nga. Mga naninda po di nga na. Nga di ba dapat dalim ng nga na. Laging maninda. Ang balibaran po kaya nga na. Ba aram ng panghanjag. Sige na. Palit eh. Sige na sige na kapag sistok nga na. Agbata inong ganyan nga ning labay. Wa ano siya mahanjag na. Was dyan nga. Te palit rin ang lubi. Ning labay ran dyan. Das sige karadjong ba. Ang silingan po nga bata. Nagdadjong sila. Kay bugat lagi. Karang sa kapinutos ko ang bitaw na guys money.
Gahapon, ara puno aja ni kaajo nga na, pinapuek. Unsa kay nangajo man si along gabrel katong naibara ni Queenie ganang pa si Zagman ni. O si Porami ang gitagaan sila gabi eh. Diya kaning mani ha. Kani, gahaning ibinhi. Kay, bisag na ako sakit. Ganahan ko magtanam-tanam. Hindi laman inganog ako may magdaro. Usawar ko, ganang na ang padarohon. Sa ang tamnan naning maniha. Kay, makamingaw ba sa apod. Kay sa unang panahon, daghan may mani sa una. Kaya magtanong mo na sa tatay. Gimingaw ko garang may mani. Lami ba sa mga harabis og mani, makalingaw. Sa mata ng daghay unod, digbira ni mo nga na. Sa kaning mani ha, lami nga kay pohon sa color. Na, nagan ang color. Pohon, lami ni sa paliwatan kay kuan ni sa Amerikano. Amerikano nga mani. Dito na nahagi palit gahapon sa ila kagawad, day ulap. Sa mahayag. Kami ay sa rin nagkuha. Apan ni sisang ibuad, utro kayo pa ni sa nauga kadyo. Nasa kumauga na kadyo, pumupakan man nga na, upakan. Nasa basig kuhan siguro kasalmon. Nga karang pinakpakan na siya sa kasalmon na, kaigo na nanay. Di kaigo sa ugma ka blak. Kaya mo katangnan, blak-blakan naman na niya. Kato namang basak. Di basa kayo, buwan na tanan nila. One. Kaya din tanong kay arong na ako'y lingaw puhon ba, na ako'y ibot-ibuton. Kaya nga ba dyan ang may mani? Wala kita na piling. Pero kung anak ka na magpasuho pa ko og tao, ang pahiluon na to sa unahan. Kaya ang ipadaro lagi kay tam na nadaring mani. Dali raman ning mani, basta kay na anak kay dinaro. Nandiyan ka nang nay hinlo na ba? Kaya umagtanong og mani, gaan na marakadyo. Di man na ingagbugat, kaya imo naman ang ipugas nga na tatabunan. Juta, kaya ba mo kung magtanong og mani? Sa una, sige magtanong og mani. Excited na ko! Lamin si Zaki po nga lagi Amerikano. Lamin niya paliwatan kay Amerikano. Gana. Namingaw dami dari. Kay si Mama Alex ug si Aisa pa sila sa sapa. Dupitong na yung mga tuarang guys nga dagang tubig. Nanglabas sila dito kay ganihan laging kadlawon, gidemalas ko. Share ko rin to sa nakita ko ganang kadlawon. Naglami ba gang to, gara pa na bukot-bukot. Nza, paglimbag na, natingan ko kay basa, magalang nalimbagan. Ano ba niya? Nza, gihilam. Paghilam pa na ho. Singmot ko. Ano mo buong tayo mo nasinggit ko, Aisa? Paghilam ko na, kaya nabuha mong tayo. Nza, nasinggit ko mo ko, Aisa. Nalibang ko ay, hindi pa sa pangutan na. Okay. Hanggang nahanap ba murag damgura ba ni unsa? Hanggang nahanap ba basta damgura ko? Nda mo na yung ko isa nga isa. Nalibang ko. Putsa isa ang katawa. Pagpasiga pa na siga. Jesus Ginoo ko. Nagkalupit agang kunot. Excuse me sa mga naan. Nagkalupit agang kunot. Gikalibnan ko sa iring. Nagrabe sing daghana. Lamin lagi menuju. Nabulabog sila daring tanan ganiha, si tatay, si nanay, nabulabog po kapil kay si Aisa. Tapos taas, araw naman pangitas, iring, ming, kay Aisa mo kong imad-mad. Kay maanad. Tad sa kadzad. Kay kami, tigbuhi mga zumig iring. Karon na kadzad na hitabo, mga kalibngan ko. Ako nang iring ha. Mudog dyan na si Zanang, basta anikusbay, pero medyo na si Zamudog, matinga ko kay nanan sang tapar, butong-tong sang daghan. Mapinanggaan ko giring mo nung araw siya nga patagdan nga mudog na ha. Hansa, natinga ko bagi kalimban lagi kong kalit. Karon na dyan nakitabo, siguro, agiring. Basig na itak na ha, kay kuan ba sa dugay ko daras bahay na wa. Sakad pagka-admit na ha. Na-admit nung ko itong na pagka-Mother's Day. Di pas na ning buwan. Pinanapag kasi mana ning labay. Di pa ko sang adlaw ning uli. Hansa, napatang na pa sa na. Agiring siguro na itak siguro na ho. Kay hunahon na siring. Kaning bajihan ni way uli-uli.
Mo siguro may kalibngan ko. Grabe lagi. Kahit lagi ko nga di masabot dagang gibati. Anong bawa ka ajo? Zagang kinat pa diri nagkalupiti. Kaya ni ko ako ba naliban ko di mapod kay. Agang short tagilam na nga. Wow ko nangingi. Mo lagi tang nakapangutan ako ay sana kung hala. Ning ko ay sa nga ay nalibang ko ay. Kasi ay sa arang katawa. Kanang iri nga kadanjana, anja. Si Janjan kay tao man eskulas B80. Adto dyan ni Janjan mudog kanunay. Adto nas kartong Janjan sige pujo. Anja karon ka na bakante na mga kartong Janjan kay to na lagi si Jaskuan. Tagbilara na eskwela parang saraman dari mo uli. Mga nang kaya na po na magsana mo kagiring dari na mudog lagi. Wala to gidi malati guro kadlaw lagi. Maju gali pod kay was ang o. Og dab gas ang na libang na. Tijabaw dun siguro ko. Maju gali kay darat ang samput. Nalibang si Sarira bas ang kilid ba mo to paglimbag na ang na. O nalimbagan. Og dapas prami itong time ha. Basig mabadyohan aga magkahimtang. Ngay nga to nga si Aisa arang katawa daga ko. Nag-uod ko kaya nga nung iring kalibna na bahuwa na kaso. Baho pa dyan po sa iring. Pero sa ginalangan. Agiring karon wa pa nang pakita. Nakasabot po giring ba nga. Kanima dabudubuhan ka sa kudaan eh. Tago agiring wala pakita. Mao na karon nga. Si Aisa o si Mama Ali to sila sapa. Nang laba kay maadyo manid do kay. Iniglaban ni mo sa mga bedsheet nga na kay. Maano dre magkuan baho. Unsa og dare? Manglaba, agbaho, dugay man na mawa. Hitatay na pay mabugot-but kay sa tatay artihan man nakazo. Kay agbaho lagi sa kuas iring dugay dyan na mawa. Mo ilang gidasa pa kay adto na lay paanod. Ag kuas iring kay kuha man tubig dito. Kusog. Bawo lagi kalibngan man ko. Surti siguro nay. Di lang mo po nabunawa nag-iring kay Looy. Kasi isa naglenget-lenget na si iring. Isa dyan pangitawang kay isa nga imudmud. Mas gali pa nag-iring kay iwan ang pakita. Sige rag, nyok-nyok. Tago sa atep. Zawa dyan ang pakita. Hantod karon mo dyan ang pakita. Kay kasabot mo si nga nakagubot mi. Di man nang po nabunawan. Kay maluwi ko si iring. Kay kanang iring, daka ba dyan tabang nato na kay kung na mga hasi nga na ilabas na nga bugnoon nga na murang sagdin na laman og karang nakalibngan ko nawara mo pag ko sa ring baho kay dito ron po kog panablig ganihang kadlawon tanawan dos Mama Ali og si Aisa sa ilang vlog nagkapagod to sila sa labahanan kay kuanto ilang gida bedsheet nza apa magisapawa na panggihapiran pag usa hindi na pa diyang habol tulo na tutanan kung agiring na itag na si Zanahog kaya dugay ko na wala sa bahay wala si Zay tungtungan ako ka nang iring nga sa dumudog sa doon kanunay matinga ko kaya ini kabuntag na nasang tapad usay nasang dughan tungtung nasang kilid paharap ang kapasagdan tay kalibungan mo kus iring tay sana man tay gisurtik ko tay gidi malas Turang, iring ko na, may batasan. Hindi tay? May batasan iring ha. Mga takog pisto nga katamnan og mani. Pwede ba ka sa likod? Mas garang aja ko magtaram-taram. Kaya katong sa una nga wa pa ko ng sakit, mo man din ang trabaho magtaram kog palidya. Sagun sa diha mga sili. Karon di naman ako makaya nga ako magbugwad. So uno ako ra to magbugwad kay wa pa mo koy sakit. Sa karon ka di naman pwede. Mali ka mo kog magtanom-tanom lagi. In kung nanay nga ato lang mas basak magtanom kay labog wa pay uwan. Di ang pas nanay mo sugot kay sa kurog muwan og kulit banza. Kanang nay agbasak matubigan, madaot ko ng pugmani. Salamat ni Mama Ali. Kay isang gilaban nagang mga bulingon.
Kay sakad lagi nga na-admit ko, nauli ko dari sa bahay. Di na ko nila palabuhan sa mga sanina. Sila na ko nila ba? Na mauwa ba dyan pag ko? Kay mura naman tanan nagkuan. Prinsesa, kay di na manglaba. Manglaba ako sa kuan ang mga sanggalat. Kay di man to kazo. Bugat. Siguro og kanang nay maabot og panahon ba nga wala na sila mula ba? Magsuhor ako ang mga silingan og palabuhan sa sanina. Mahadlag sila og kanang nay basin kuno og kanang nay atakihin kog utro. Maunang sila ray mula ba? Si ate alam man ni pagas nga niingan nga sa kuno mula ba sang labanan. Zaning balibad lagi ko kay mauwaw ko ingon ko nga ako ra laman ti arang hinahinadan. Taginag maramay ang labahan. Zaning si Zang ri sige laman isa sang gilabahan. Jang gidari to sapa. Maraming salamat kazo ni Mama Alits kaya kabutan. Tanawa po ninyo isang vlog guys. Mama Alits and Aliana tanawa ninyo isang vlog. Madugil ang mga igsoon nagang ginikanan mga buutan pinangga gazug ko. Hindi ko pasagdan. Dara ko yung guys butong. Hindi man kaduot. Nang gipangado gahapon ito sumayag ka ate iba. Ay man isda nga na hindi man kaduot na eh. Bakong. Di taas talinis habo man. Uy kani tusak to kado arang kabutong. Kinsa na ng pagkabutong. Salat. Dito na sumayag na ang gipangado ni ate iba kan. Ora kan sila eh butang dito nga kuan mubo ba? Maabot ra. Uy. Guwapa si siya pagkiri. Siya! Sana ulo guwapa. Nagari kayo pag nagawin na ba daw? Ha? Wa? Hindi naman ito nang guwapa. Yan guys. Ano po sila yung mga lagbot dahil? Dami utang hoy. Butang diha. Ha? Dara utang ko lang magkuan. Terus sila to nay dabog.